Kalibutan dili na ikatingala, bisag sa imong kaila lisod makuhang suporta. Labi nagmaning kamot ka aksyon sila kabala ka, mas ikalipay panila panahon nga naglisod ka. Kung nasinati nimo ay kabala ka amigo, bisag unsay imong gusto daghan yod ang kritiko. Padayon lang sa pag-abanti para sa imong mga plano, bisan pa kung birahon kas mga utok alimango. Karon kay bistado diha nimo mailhan, kay dili tanan nimong higala kay masaligan. Di tanan ang malipay makabot imong pangandoy, kinaiya nilang pangit sila ragi hapon